Day, saon na nato ni. Uy, saan ito pagka anong kwartaan ni ba? Daghan na kay tag-utang niya at ikabayan. Pangita daw, unsay maayo para makakwarta ta. Unsay maayo i-diskarte para makakwarta ta ba? Kanang dali ra kayo. Ay, kabalo na ko, day. Sige, kana, unsa man. Nindot kay nga style. Ay, ayaw dugay, dali ah. Unique kay nga style. Sige. Na may gaaging motor diri no. Ay, daghan. Magpaka ligis-ligis ka. Ako? Layo lang ko, distansya lang. Acting na yun ka. How kay ka mo acting no? Ay, tama ako. Ay, sige ako. Mo pwede mong talent. Pangayo, kwarta, pangayo eh. Muhigda ko diha kunuhay or mudagan ko inig-nanang motor para kunuhay nga maligsan ko. Ning nang motor, mudagan ka para kunuhay naligsan ka niya. Pangayo eh, dayon. Makabayad yung tastong utang na ba? Ah, sige. No, nindot no. Okay, sige, okay kayo. Acting acting eh. O sige, pagkatag motor pa sila. Bana lang po lang. Hinay ang dagan. Kay kusog ang dagan. Mabanggaan yung kag dayon. Karang, tama-tamahan yun mo ba nga. Mo'y pag-ana, distansya lang kamay ba? At katig lang good acting. Ilang kung maayo good. Pilaray pag-acting na. Uy, dali ka na. Bantay, bitaw ka. Nyag matungunan ko ng kusog kayo dagan. Ayaw po nang. Di ka dayon upang warta. Kita'y Ati-katig ikag para inigdagan niya. Ditso lang. Kaya hinay ramag dagan. Paniid ganig na ay dili kay kusog dagan og motor no. Kanino maniid kita no. Paniidaan ba kay ako mutago ko pag naana duol ang motor. Pag duol na gani kay ang motor, signal dayon nga sulod na. Patumba dayon ka. Kani mo nga kunuhay nga dakog damage kunuhay ba? Dakog ang kwarta na. Kani pangita gani no pag kuan. Ayaw pud ang kusog kay padagan na nya una ka mo signal. Dili ka lang hinay gano. Kuanta na madiretsuhan ta na ka. Paligis-ligis nimo. Mapaymis to pa ng utang nimo mabayaran na karon. Kaon yun tani glamit kayo. Basta makabayad lang ko sa akong utang, masulbad lang ng utang nako makakaon tag lami nga sudan. Ay problema buhaton na kung tanan ako bahala. Ani no. Uy, dali, may motor re. Ano, napadulong na. Basta kung kusog kag dagan na di ko ano kusog kag dagan madiretsuhan pa lang ko ang kabangga. Muminor man ang dire kay batuon. Tara dito tas batuon dapit nga muminor na. Di tara daw. Samang bayana ka, magpakamatay ka, kabalong dala na diya, magharang-harang puwid ka. Dili ba? Musakay untami ba? Masayro ka? Kasi pag tuwa naman sa motor, pasayroan, nagdali ko ba, si karang-harang des dalan. Magbabanggaan ka. Day. Palpak man. Paabot sa tag-isa. Sige na. Sorry na. Abi, mangguna ko na masayro ka. Sige na. Largo na dito. Sunod na, ini nagusba ha. Pasalamat ka, naka-apply kong break. Wa. Sus, unsa kay dangatan ni mo ron? Sorry na gani. Di na po mauulit. Bayana ka. Uy, day. Asa, nanaw. Murag kini, hinay ang dagan. Sige, kanina, anak. Sige. Mo. Wala, siya may niharang tunga. Ang sa tunga. Dalan man yung ano, patunga man mo. Di mo kakabalo mo minok nga. Wala magangadalan na. Ano nagharang-harang man diya? Tanawa, di nabundulan noon tika. Lagi ka intensyon nga banggaan ko mo na lang kinahana na gyud mo istorya. Ina lang gud nga banggaan ko nimo dayon. Mo gani. Ko dagon ko kay kagkuan. Asa man yung pangus? Pangus sakit ka diri oh. Kailangan jud na tambalan. Kailangan na mo na palitag tambal. Oh, lakra kayo. Oh. Nagisi naman kayo na oh. Oh, nagisi oh. Napag yun oh. Sala na nimo. Sala nimo na. Sala nimo. Nganong di ka kabalo mo hinay basta diri nas karsada. Dapat mo hinay ka kay agyanan man ni diri. Triple. Nya, ang sawa man ni namron nga dalon man ginamo ning hospital kay napangus gud na. Nya naman may mga bayron dito, mga tambal ana. Nya nalisan na. O mi kabalo ko sa buhaton sa doktor ana. Dako mo ginagbabayaran kay tanaw ko nagisi naman ganay pagtalo no. Kita ka ko diri oh. Ka pag minor pod. Tanaw ang sawa na mo ni ron. Man may mga kwarta bisag piso dire. Bayari gud na kay alag. Unsa man mo ibayad sa doktor, di na mo na ipa-check up. Nakita kayo? Oh, nakita ka kung tail ba? Ikaw ba pag hinay-hinay diri sa karsada ba kay ikaw kabantay diri na mo kalito usot tao. Ikaw mo ramod kamoy hari aning karsada diri. Ito kanindot kay motor mamangga na lang ka. Oh, mabali na sakit na nakatindog na dayon. Okay ra mangguro na siya oh. Unsay bay sakit? Oh. Agay. Tanaw na yung siko mo na yung matukod. Muna sakit ni oh. Oh. Dibi?
Agay. Ano ba daw kay damage? Tagunit bagay sa Tanawa. Napay tuhod, napay siko, napay dali. Karap, unsaon nimo na ron i-fix dili nato. Bayaran gyud na nimo ng mga damage niya. Kay padalon na mo ng ospital karon dayon. Nya, wa man koy kwarta. Unsa man ko ni? Kay kwarta day, mapugos kita tawag og pulis ani ba? Di gini pwede. Mapugos di kong blatter ni mo. Unsa man ni? Biyaan namin ni mo diri nga ihitanran mi ni mo. Di pwede na. Pagitag Pwede. kuan, discarding nga, kuan mo niya kung ano bitaw di ka muhinay aning karsada. Pa-blatter tagyo ka basta di ka mangitag diskarte Bayari Nawa gid ni. man. Kay sao na mo ni, be mi kwarta diri, ikaw ra gyud makatabang na mo ani, kay ikaw may nakadamis na mo. Daghan kay kuan pangos. May punang ipapriso, ipablater, ma'am. Ay, ma'am, mangita na akong pagem para babaran mo. Pila na yung gusto day, ma'am? Ang pinakagamay gyud ani, 5,000. Pero sige na lang kay amigo man ta di man ta kalaban. Fights na ng 5,000 basta mabayaran nimo karon dayon kay padala na mo ni hospital. Anang 5,000? Gamay ra kay na. Pasalamat ka kay dili mi mongwartahay. Dapat gani 20,000 akong pangayoon sa imo ha. Unsa man to na nga, wala mo koy cash, tama sa GCash kung kwarta gud ba? May problema na naman pag may Gcash, di ba day? Oo. Unsa gito number nimo? 09. Kuan 0962611097. Di ma'am. Unsa rin pala number mo, ma'am? 0962611097. Lang ba? Sa to sa bagod? 0962611097. Nga na, ma'am, magsenta na ako. Sige na kay mo na may hospital. Salamat kay na kay pa-check up ko naman ni karon dayon. Tara na day. Di tara na. Agay. Tara nga bugal. Ay patakagunit diha sakit kayo. Kamang goro na Lisa? Pag naisahan yung ko na yung mga bayhanan ni ba? Tuwa na day. Ay nasig kiyang diha. Tuwa na ba? Tara. Sulban atong problema.